Okay. Bueno, kay sunod ang atong suwatan po kartong hatagan og pagtagad no. Pinadaha kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Chino. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Chino. Ingon sila ang buhok ug ang kilay mao usas makapanindot sa tao kung tanawon. Daghan gyud kuno maatra kung nindot ang buhok ug nindot po kag kilay. Ug ano yung problema ron? Ug kung ano, ingon pa ni sa pagsugod. And on silence lay where love has been, and in your eyes a look I've never seen. Friend of yours that just stayed, and as he took his hand, the music played across the dark road. Dong, nanawag to si Paritolio. Patuon kunutas ilaron kay naa sila hikay. Imbitar ta. Ngano yung putol ng kantay no? No, it's may okasyon ba? Anniversary man kuno nila ni Paritolio ug ni Maripitra. Di na ko makatuloy eh. Ay ngano dili man kamo adto uy. Basta yun na lang ang ikapoy ko. Kaya lawas ako. Laing lawas yan katakanta ka diha. Ay sig binuang diha. Nangutana ra ba to kung nagunsa ka. Akong giingan nga naa ka sa gawas sa among tugkaran nagkanta-kanta. Nya mo tuo siya nga naglain ang imong lawas ana, ha? Karon lang ko adto dito. Good man na pa magawin. Ang kita mang duha ang giimbitan. Sa sobrang yapon. Okay po kauna. Tuon dito mamang kauna. Kaon man to. Naaman na din kauna. Ikaw no yabag kay kagutok uy. Ug di ka mo kaon ayaw. Pero adtuon lang nato respetar ba? Ila kung anniversary good. Unsa man koy kung ato bitong anniversary mangani man sada sila. Buyay. Ikaw na lang ko ato. Di lagi mahimo kitang duha gid ang adtuon. Yabag ka oy. Kung di ka mo kuyog ang bahala ka oy. Di na ko muli diri ha. Awa ka ra. Si awa ka ra. Palaguton man ko nimo. Unsa man mo kuyog ka na ko o dili? Tubag. Mari Vilma. Dali. Asa si Parichino? Ay, tuwa sa gawas pre ay. Oh, ano mo musul? Pasudla to. Ay da, mauwaw ko no siya pre. Mawaw ko tong baglag na ako niya pasudla to. O may lang bisita ko. Oy, Maribel, Maripitra, hi! Happy anniversary ninyo! Salamat, Mari. Dali nga rin mo sa sud, Mari. Si Parichino. Na, tuas gawas. Day. Ako yung si Mari dito sa lamisa. Paimutan sila dito. Kaya riyon na ko si Parichino sa gawas. O, sige daw. Dali, Mari. Dali. Pre! Som ka na arbres gawas. Aliglisod. Som ka eh. Dali ba? Sige pre, aral ko din eh pre. Sabay, ari ka din eh. Puro kag-others. Ari ta dilisod. Bawa tos mga bisita eh. Bawa ba? Uy, gagamay naman. Dali ba? Eh, tuwas Mari dito sudo. Naguwad ka mo. Dali na. Oh, suot lagi ka. Padili pa ka na unsa ka man, uy. Pugos mo ta. Ay, tagay sila plato diri. Dali. Mari, dali na mo. Okay, Binaon Mari. na ta. Okay, salamat. Sino dali na? Hubo ako na ng kao ni mo. Bisag naasod sa bahay mo, sinagpao. Unsa mo makasalig sa ato? Pasagdil ako, good. Ibawin sa kumain ko ibuhok sa ibabaw na pitna. Sa kilid na lang na bilin. Ngay nga naman gud ay mauwaw di ka. Ikaw ko na way buhok. Oh, bebe. Ikaw mawag. Kisa may kauwawa nimo diha, nga wa man gay makailan nimo, kana uban una kailan nimo. Maugani nga mauwaw ta. Ay sus ka po ya, mong style oy. Sige na mo, pre. Pare, kung ano mo sudas na misa, uwa pa man taon mo. Ay, dali na mo, dali. Lagi sige, mga natagsudan nito. Eh, kuman, mangulit na di kumadayo na. Buo sa lagi ng kao nimo. Oh, Jesus, sa paan mo eh. Asam tugkaw na ko. Ay nga naman, yaba mo ta sa sud. Mangulit na ta. Nayabag ka. Mabugay pag humana tong kaon, mangulit na dayon ta. Hanggaw pa is utok nimo oy. Pre, doon na dali, pre. Di ka may no preach, no? Ha? Nagtumar kong tambal, pre. Sunod na lang, pre. Tambal tumar pagtambal. Kaya, dali, pre. Dako niyang problema. Iyang buhok lalabong, pero tinang ni Pisa. Mahadlok siyang maupaw. Basin pangit, iyang hitsura. Oh, tayo magabi. Isog siya. Mangulita! May tayo pong dunay lana.
Kutig na ko ulawan kung gayon na kay samtang nagkatakantas polio sa kanta ni Maxorban na upaw. Ang mga tao sad, buntuyan ako nga mutanaw na ako. Hindi ako mga tawa. Mauto nga, tawag sa kukao. Bisibat ko, wak ko nanghid eh. Tukto man. Unsa man ka oy? Ingon ana ka bastos ha? Ni kaon ka dito niya ni uli lang kang wa ka manangin silang pakaon na to. Ako surang-surang na ha. Ay, surok pa yung una karon. Isa may ginaglagot ka na wag kang ka magkalit ha? Ni uli di ay ka. Kinsa man ko naganahan magdugay dito ha. Kasi diha may kantas pretolyo sa upaw nga kanta ni Maxorban. Ang mga tao, ha? Ang mga bisita. Nasigtan ako na ko. Samtang nagkatakantas pretolyo. Kantang upaw. Nga mga tao, tanaw na ko. Nga tawa pag ganun. Kabe, ikabawa mo na. Oy Chino, di na naron mahugat taw ana ng upaw eh. Kadaghan ng mga artista. Kadaghan ng upaw ng artista. Wa man gana sila mauwaw. Sa mga Pinoy, kinsa may upaw si Bimbol Rocco, Ruben Padilla nagpa-upaw pa ganit tuyo. Kadtong salidan niya nga alias Baby Ama sa mga foreigner kinsa man sila si Darak, upaw di ba? Si Van Diesel. Wa man gana sila mga mauwaw. Ikaw na hinuon nga napay buhok imong kilid. Na unsa man in taong ka? Mura man gani kag model sa Bonakid. Sino lagi? Buhok na kilid. Sa? Sila si Ricky, si John. Wa man gana sila mauwaw. Ikaw na hinuon. Basta, di na kong puyong ng sunod ha. Imo pang hipuso na kao. May nalang tatukoy, dipinsa to na ko. Dipin sa imong mata. Ay kabala ka, nag-order ko para patubo sa buhok. Abot ato mo, tubo na imong buhok. Tubo ko taon. Si tubo ko taon. Di ka mo tuo? Nabitaw na silang commercial. Komersyal mo na. Dili tayo ng komersyal. Ha, tinuod, abi kay ipakita mga upaw niya, ipahiran, may tubo na yun. Ay, tuwa na, wait. Kaya ko di ko tuwa ng presyo Uy, komersyal. baraw. Di na buhatag commercial. Huwag di pala tinuod. Oh, kaya nga no. Huwag mga binuang na komersyal. Kadag ka na. Nay, kanila mo na. Produkto gani sa toothpaste. Ngipon na yun, ipagkita ka puti na. Shampoo gani, ipagkita na yun ang buhok. Nga, humok na, may sinaw na. O niya, og napkin. Di mo lagi ipakita. Kung sa igibog na napkin nga no. Baraw ka mo. Day! Ya. Saan ko yun? Kaya ay, kahit ang ubis kung saan pagsulti da. Gipunan ba mo yun? Sige punan. Imbis upaw na, karon upaw na, kahit pagdugo. Kakidort yun di mo pe. Nakingulo ni ko asawa nga sensitibo ko ayo ko kay dili mo siya mo naupaw. Kay og naupaw pa na siya, labing siguro. Di gid na siya mugawa sa bahay. Unya to, Mura na yung problema mo, pre. Mong, huwag tanggag sa'yo tutos bay. mauton pre. Samot nga kanta pa ka, ngayon magkikanta, kato po yung upaw. Samot ko kauwa kay yung mga bisita, sige mong tanaw na ko. Ya, matawa. Maba, pre. Sinsya kay pre, ha. Sinsya kay kayo. Huwag ito na ko tuyo, ha, pre. Ngayon na ito na gibati mo. Sinsya kay pre, ha. So, nga, paglingkod ako rito, niya, nagsista-sista mi si Marie Christian. Timing nga lagi kayo nga. Mao to yung sista niya. Ya. Ako may ilang ipakanta to. Mao tong ako lang kanta. Sorry kay pre, ha. Sinsya kay. Okay na pre. Wala tayo mahimo na. Nahuman naman to. Pre, sige lang, pre. Tabangan ti ka. Namuwi kay lang, may mahimog ka ng tambal, pre. Ay na lang pre. Sukad, pwede ko nang kitang solba niya akong problema pre. Bilma ka ni, nag-order mo siyang tambal sa gawas pero ay, wala ko may interesado daw eh. Kay, ang warta naman. Klaro kayo. Pero kani siya, pre. Di man ni siya hinimog gikan sa gawas, pre. Suwayo lang, pre. Kuyugan ti ka. Kay kana siya, di na siya magbabayad kundi makita ang epekto siyang tambal. May kini siya mahimo, pre. Suwayan na to kanto, pre. Suman. Namugos ko na ako si Paritolyo. Murag, nakita sa na ko nga sa iyong panaguay ba nga, huwag yun siya magkomedyan ako. Mao nga, isugot na lang ko. Nga, kuyugan ko niya sa iyang kaila nga manghimuay og tambal nga herbal. Unya to, Gini siya, sir. Matawag yun na ito, herbal ni siya. Ay, gikan siya sa mga tanom-tanom. Pero kanagong moingon kag herbal, dili yun na siya tambal. Food supplement lang na siya para pagpaligkon sa imong immune system. Pero kini nga ako, dili yun siya food supplement. Mahog yun siya tambal. Pero, sige lang, dili lang ito maglalisa na. bisan unsa pa na siya, basta mo epekto lang yun na siya. Epekto kayo, probida. Sinipekto man, pero kay bao na ng partulyo, bida. Di ba, pre? Sa iyo makasok mga tambal. Tinood na, pre. Mao bitaw ang gidagiti ka din eh. Aron makita ni mo ebidensya. Oh, sana. Oh, Mao na.
Ani na lang, Oh. sabot lang ta. Unsa man? Buhata di kag tambal para sa imong wapo. Unya, Kung dili ka rin mo epekto ni akong yatag ni mong tambal, ay bayre, di ko babayad ni mo. Ako ibayad ni mo. O, tinuon na. Unya akon, mo epekto gani, matubuan gili yung nagbuhok, suso sa simana, ang saman. Kanang imong bayran na akong dublihon, ha? Okay ka? ha? Oo, ano sabot na to? Gusto ba kang mutabang ka, bulambo na imong buhok, matabon na ng imong upaw sa imong buhok. Okay na ka? Oo, lagi pero ay lang balik ka sir. Kay murag lain kay paminaw ra. Sige, mauna na ha? Mauna tong sabot, ha? Okay. Pila ba nito'y pungayo ni mo ng tambala? Basta may pikto, si Kobel. O niya, kay sabot man na itong daan nga, kung may pikto, yun niya, masolbad ang problema sa imong Balik na sila ron, balik na po. up doon na. Wala nang nagiglahos. Oh, Sa lagi. imong up, sa imong buhok. Lagi. Problema sa imong buhok. Basta, kay mauna to yung sabot na to, 5 mil, o mutubo ang buhok sa imong up, 10 mil, ha? Sige. Mag-imong ka kasabutan. Magpirmahan na ito. Loko. Sige, Liot. Magkuha ako ballpen ng papel. Okay. Kana, Nana ha? May pirma na ako. Ingman's Pertolio. Nana sa may pirma. Mauna niya to saksi. pila gani ito'y imong ihatag na ko o di gyud mo ipikto? Tagaan tikal 2,000. Imbis, ikaw mo bayan ako, ako ipabayan mo. Basta di mo piko. Pero mo pikto gali, adobliho ni mo bayad. Okay? Sige, huwag problema. Okay. Larga. Nahuman rin yun ang among kasabutan. Kung may mga pirma, ipanotaryuhan pag yun ni Paritolyo kay siya may saksi sa among kasabutan. Unya to, Nana ha? Nahuman ang tambal. Di lang tong 5,000, 2,000 na, sakto lang na. Nga parang matubo yun na imong buhok. So sa simana, madubo ng kalit imong buhok. Pakito di ka sa lubot. Ha? O tarawa o. Dagang kay buhok. Kita ka ha? Howard Dagang kay buhok ako lubot. Howard Yung words na. Urida. Ako taon, dili ko lisod di kasabot. Ako'y taong di lisod sa boton. Basta ang imor ang buhaton, anang tambala, imor yun ang ihiso, ha? Kada human mong ligo. Mura mag-shampoo. Ilang pa nyampo. Kana mo i-shampoo. Wamsad ko yung ngayon nga man yampo kay waman yung buhok na, di ram dapat skill. Sige. Larga ni. Pero Tulio, ikay ko po sa among kasabutan, ha? Si Rocky na, ha? Kanya, before ni mo pasirukan, notaryohi, sad. Uy, anong notaryuhan pa mo gina? Para ligong ebidensya ron sa ingon, mapugos gid siya sa pagtuman sa among gikasabutan, di ba? O dili siya mo bayad, at least makaguko jud kay may kasabutan niya. Notaryado pag yun na, so ligon kay ebidensya. So, ikaw may kumputa na, si Rocky na dito. Nya, kami mga taga-imig zero copy, okay? Okay, sige. O, saman. So, mga ano ta? Bay, kaplas lang si mong upaw, ha? Op. Sige, balik. Ay, react. Basta sa imong up, ha? Sa din ako magsultihan ng upaw, gina. Ha? Ana lang na ihiso si mong lubot. Unahan ka. No. Mga ikaw, ayaw lang yung sensitive, ya. Sagdi lang, hapit na matapos yung pag-antos na. Sulba na, 1 week. Sige. Mamata. Sige, lagi. Ihaplas na si imong upaw. Pagtahuman ni mo kaligo, sabot ka. Okay kayo. Diin ka, oy. Milagro lagi nilaag ka. Kumulaan ko eh. Nawa man ka din isbay, wa ka mananghid. Unsa day tawag di mo ana? Di ba nilaag na? Walagi milaag nung ko iadto. Unsa man? Hapit man tapos na kung pag-antos, Vilma, happy na. Gamay na lang. Unya mo tuo day ka. Sa akong giod ra gikas gawas ang hair grower wa ka mo tuo. Nya kanahinuon nga diin ang kusinaha gihimo ni tuo ka. Uy, paita nimo ka mabaw gid mog utok chinoy. Ing na lang. Basta happy na. Happy na. Unya, milabay ang totoo ka adlaw. Nakita na ko nga mitubo ang tinuod. Kusog kayo ang pagtubo. Hangtod sa kapito ka adlaw. Kay 1 week naman, pero tinabaga sa kong buhok. Pero may problema. Chino! Naunsa man lang naong nimo? Hasta imong naong gitubuan man nagbuhok. Oh. Hala, mura na hinong kakaliwas ana Chino. Wa man ko prasi ka pila ko naong. Kanira mo tanga kung nga way buhok. Wa man niya pila ko naong. Pinagano kas naging mong naong?
Hala, Ginoo ko. Hala, ang imong kamot ay. Oh, Uy, ipatanaw dito balik na Chino ha. Madugay Chino, ang ingani mo, sita na. duwa gabi ka. Binawanggan mo? Di mo na binuang, importante makita yung ibinidya mitubo ng buhok di dapit sa imong upaw, nagana kayo, tanawa! Tubo, lagay, pero, ay, apel di ko naong, ha? Gadi ba ito? Uy, magutana ko rin, unsa mo yung pag-apply tao na akong gihatag di mo, hagi, unsa mo pag-apply? Siyempre, pagkaman ako kaliko, nagbutang na ikuha ng tambal sa akong pahad. Oh. Unya akong ihapat ito sa upaw nga bahin sa akong uho. Ngawa ko mong hunaw. Ha? Nangunaw ka, wa? Ha? Nalimot ko. Ano libot pagka, pagkauman, sige kag hikap si mong naong. Oo, kay kipaningot mo kong maayo. Siyempre, akong kamot nga akong itrapo sa unaw, kay gisingot ko ito. Mauna na putos ng mong naong buhok. Basta ang imong kamot, imo unta ng hugasan, ni gumani mo gamit, noon sa ni gumani mo pang-apply tambal, hunaw na yun. Wala ko sa ana, importante, tubuhan mo buhok sa imong upaw. So, ang imong bayad, be. Dalian na yun, kayo marag kakulatahon. Oh. 10,000 ra, ha? Ay, sabot, basta matubong buhok, dubliban. Be, 10,000. Be, ari na yun, 4,000 lang, kay 2,000 matutong sa be, 4,000, be. Bayad na yun! Dali! Pagkidro na yun! Wala akong problema ron. May dali na kayong mitubo ang malhibo. Alabi na sa kunaong. Sige lang tao kong palito barbas. Sa usak ka sa mana, tugid ka barbas sa mausik. Saan man ako ano eh? Hasta man ako mga kamot, itubuan man sa daong mga balhibo. Wala akong problema ron. Saan man nina ako? Di, kamo kuno. Sama ko kamoy pasultihon. Sino? Ang sender na to karong adlaw ko Si Chino ati Pares, kanis Chino ati Pares. Padung siya upaw karon na upaw na gyud siya. Upaw na gyud kayo kada man klaro na gyud upaw yang buhok pa. Karon ngita siya mananambal. Tagaan siya mananambal siya kumpare pag human gibuhatag formula or medisina or chemical para patubos buhok. Karon nitubo gyud ati Pares, pero ang nakadiferensya sa Chino kay kada haplas niya sa maong herbal, adim to herbal kay tambal dito. Di siya unaw, mao nang sige kap siyang naong, mao nang ang iyang naong natubuhag buhok, ang iyang kamot natubuhag buhok. Lain na kasi tanahon, mura siya Hala, no? aliwas noon. Taga sa bakay buhok iyang kamot, lain kayo. Pero Ang pad, ang mutan ko ate Pres, ang pad. Matubuhag. Oo, mo ka. Pero ay tinuod ni asa man ni siya be? Na dure ay ambe. Dure asan bit. Asa di napita? Asan bit dure. Pero na agi nahitabuan ni siguro ate Pres kay napadaman dire. So mao ni ang problema ron. Unsaon man bam, unsaon man niya nga mawagtang. Di imo na silang pawpawan kada adlaw, pawpaw Dili, na. kung problema ang iyang kanitong kamot, di iyang isiban. Ang bahurot lagi siya, bisip Oo. lagi siya kada adlaw. Mahurot. Katulog to sa kasimana. Ha? Katulog to sa kasimana, may save siya. Mo ba? Grabe di kay... Na may mga baligya ron gulyat nga Gusto ko kanang ito buhat, Pres. lan, nga gulyat na may mga baligya nga kanang ikuha sa panit nga mga tagak na dili na mag-save. Lain na po na, pero kana bang Asa ka ni? pagpasubo sa imong buhok. Ako kaupawon ra ba Kay buhat, nga Pres? no, dagan artista gulyat. Oh. Ug naa na tinuod. Sila- Nga kay Jesus tatabi ba? Oo, Jesus. Siguan, Yul Brynner, di ba? Oo, Pero buhi pero pa ba? patay na Patay si na Yul. Yul Brynner. Patay na, dugay na. Karaan naman to di ay. Si Kuan, si Clint Eastwood, upaw naman ron. What man? Si, ganang anak ni Kuan ba? Bisa? Ki Ryan Eigenman? Oh, Eigenman? Oh, Oo, mao siguro? di ba? Oh. Oh, da ka na Anak, kayo. di- Uy, Jacqueline Jose? Mikey, Michael ba to? Or Michael? Michael Limisa, upaw na. Oh, Michael Limisa, di Upaw ba? na, dagan kay artista upaw eh. Oh, di ka Kung to, sino gana? ilan na lang ko ano? Pedro, hapit ang upaw. Kisa? Pedro. Pedro. Rocky ko hapit. Oh, no. Sige na Ricky. lang na. Sige na lang. Aganahan man si Ricky. Oh, si Dujo, si Kaya di Sergio. ko na sa ganahan na ibuhok ka sa angay. Pero si Tripon Morales, wag ino upaw. Malabi kayo. Si Donoy Tabar, hapit na sa upaw. Pero kaning katigwangon na. Nana ni kid na. Oh, ako Pero alam mong hitawan. naibatanon nga Upaw na. upaw na. Ila kaliwat. Oh, kaliwat na. Pero naiupaw nga sa katigwangon na. Tinood na. Katigwang nun. Wala kita ba? Ikaw ba? Di pa mo kay kaupaw ba? Ano? Libre ko ni Bambino. Ako, nitanaw mo na Hindi na akong kayo kubuhok, po. Pero na ni Pisa. Nipis. Ako ate, Pres. Nipis Sa na yun. tubaw, ginaana. Saon Oh, mo. kanay- Pero saon na, bagka kaya ko buhok. Karoon nipis na ibuhong ko. Gulyat, kining atong problema karon kung naan ni tinuod. Dagan ang magdagan, uy, ato dito pa do. Asa ni dapita Pero na palit. yung nitambag na ako ate, Pres. Nga mag-edad na kuno kag 50, manghiso na kag daon sa kapayas.
Ay, Oh, dahon ka payas, pabaga ginas buhok. Sa una, di ba katong, Pug-uni mo ang duga. ibo lang anaon ko, di kuskos. Tuan lang, yan Dahon lang. sa kapayas, Tagamar ba kayo Dahon duga? shampoo, Mahimo. dahon sa kapayas. Mao ba? Oh, katong kinibkiban, katong kinautan nga punuan sa aging bagong tuba. Kato, Mahimo tubig to. kato. Gulyan. ay, bam. Siya manggod, wa mo ko siya mapatuwa siyang asawa. Ang iyang asawa, may palit yun ng hair grower. Dagham sa Wa man siya mo to, o dito na siya tulili tinuod nga doktor. Oh, nya, dagham sa kigruyer The kay. fake card. Oh, daghan kayo, oy. Nagwarta ragot. Oh, pangwarta ko, daghan kayo. Ganun sa sabi-sabi, order. Ano ang paambit? Okay. Mateo 9, Napaw siya? versikulo 22. No, saman. Melingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug maingon siya, ayaw kabalaka anak, ang imong pagsalig mo'y nakaayo kanimo. Ug diha dayon naayo ang maong babae. Kadto ba ni babae nga naghimurid sa Talinugan lagi. guyat? Gitalinugan lagi. Oh, dusi ka tuwing. Ang ebanghelyo sa doon ba katong patay ang kuan, patay ang bata nga gipabaro O mao niya. na kauban ni sila. Kauban ni sila. Nakaikap siya sa sanina ni Ginoong Hesus, dusi ka tuig siya naghimurid, naayo na siya ng orasa. Kay matod pa ni Ginoong Hesus, ayaw kabalaka anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Diha naayo dayon ang maong babae. Kaning imo sir, atog doktor gyud ug unsa ni kay ang okay man to pero wa ko nuka kapanghunaw. Ay, dili kung tuwa na, bam, wag yung tambal na kanang kuan, bam. Imuwag yung kaliwat. Wag yung tambal. Order Kadagan ka. o hey grower, wa man. Oh, Usa ka gabi ni ata May dayon. Ngayon man. Pagtanaw na ko gulyat, pertig yung hinwa, wag yung balhibo. Ha? Oo. Yeah. Bata pa? Unya, ingon man sila nga, kuya kuno na way balhibo, kay basig ikuto. Salamat ako na ganito naman yun. Kala ko ang puzzle. Tihon.